Kami sinutin ang alala, kita kamuting kahoy ko dyan. Awang ba, kita kamuting kahoy yan, nga sibugak tinaldawan. Jusay, rumor ka man? Anya mo, ti. Si Kala tinakita di taltalong tatay. Nga, aging sisipot dyan, tanawang mo, kita kamuting kahoy ko kada sabak dyan. Nga, sipsiputa ka. Anya mo, rumor ka ta. Awan ti sabaling nga ako dyan, no, di lang nga sika. Napukaw, da kita kamuting kahoy ko dyan. Jusay! Nyam-nyam. Ay, kunaktupay ka! Awan sa balay nga nangala kunaktupay. Kahoy ko dagitoy na. Magaguguro yan ay, karurupak. Sinaw, lai pa kapitan ko ni sinuti nangala ng kali-kali dagita. Nagpanyamot ton. May turun yung dagladat ni kamuting kahoy ka. Diyos ka. Bagi ka dagitawan. Anyamot ton, style yung agmulmula na latan ta. Alalain yung latamutan. Nagalas. Liminikay, ba't na po nag-arag? May bayan niya. Sika, Dominic, Ata, style mo. Sika, tagsimsipo yung taltalon. Baka yung kinititam Diyosay. Isuplayo ka dyan na kita. One eternity later. Naiimas na to. Malagdak nga nalae. Ikanyo ta sukar na Ajistar margarin awanan. Naiimas na to yung may paturay. Ne, nag-iimas si Stella na. Diyosay, kantistar margarin. Tanay, mimas. Kalingkutan pa ito, isusok ka. Nagbaybayaw. Nag-imasan.